dita sango ti sarming si kamer na. Apay ayala kay, agpapapintasak nga rod man. Oho! Uray ka sano ti panagpapintas mo. Naalas kang tulat ta. Ay nawaw. Kita mata bagim. Nakaluklukmag ka. Saan mo't akas ta ti pamagim hindi ka asasawa ta? Ha? Ay na, uray agpatpat nagka dita sango ti sarming. Oh, naalas kang tulat ta, Mirna. Ay nagalas kat ta ugali mon kardo. Naalam lati kay kayat mo kanya. Ikasta-kasta na kang. Kapudno mo ti bagbagak. Apay masaktan ka. Talaga mo't anaalas ka. Uray ka sa no ti aramidem apa nagpapintas mo. Right! Woo! Right! Apay anabarte ka nagawin. Wah. Diyan na labdan ti awis ni pare narding. Iso nagsat kami basit. Ay, umay ka man kiti, bakit ko napintas? Ay nawaw. Nagpintas ka talaga, bakit? Umay ka man, bakit ko napintas? Ay ko, apay nga kitos ka nga. Di nakman paglulukwan si Kakardo. Ay, sana ka mang lukloko. Ano, nagpintas ka mata talaga. Ay, na. Saan agita alakay? Makiliti ako. Tumuarak pa, Mirna. Papanamanan, Mapanak, ijayan da pare narding. ang mga numabarte ka manan nga agawin. Depende Apay adepende. Siyempre, no dagpainom, di mabarte ka. Ngumno awan, di awan. Ay nawaw. Sige, mapanak ko. Isat mo pa, pare Cardo. Uwan, pare. Ay, naimbag ka pa ita, napintas lata ni bagat mo. Napayakas natin ako ng pare. Basta napintas lata ni bagat mo, pare. Ada ka di pare ko, pare. Pare. Nakalos-los siyang tumangamin ni bagat ka. Saan mo't akas jay di ka asawa may? Ha? Nakasiksik si iti. Kita mo't tatana, pare. Kasla mo naganak iti sa nga pulaw iti kinalos siyang na. Kit mayat pa'y mo't lang ti pamagi ni Mare. Aging kay ta, pare. Oho, manglukluko ka mo't, pare. Kano nakalukmag. Pati jero pa na. Kasla karamba. Ha? Unay kan, pare. Chin topic man, pare. Ay, kanto na. Agsyat tapay ngamin. Uwin, pare. Agsyat tapay. Nay! Pwede ka pa yung nakaluto, Mirna? Ay, wala kay. Ada ngamin na panak. Napanamay Di ka pa yung nakainaw. Di ka pa yung nakalinis. Apay, niya nga tinararamid mo, nagmalmalim. Lang aro din, ti sabali at trabaho. Di mo pa'y maaramid itinasayatag iti trabaho diti unag ti balay. Ay, sige, tagluto ako na kay. Sana yun. Napana alamanganan iti restaurant. Ay, nawaw. Ay, apay nga taan nakaungungot nila kayo. Kanayon nakaungtan. Basit lang ang abanag pagungtan na ko. Ang numabarta. Nakalala ilumay. Nasaya atakmat nga asawa ti ko na. Ay, anya nga tatirumbang nga aramida. Nay, si kamat ti masabat ka, Mirna, anak ka. Ay, da kayumit gayam, tatang. Nagkapuan niyo. Nagapuak di tatirsina ni Suping. Ay, wen, nakita mo nila kay Mau. Nakakitaan niyo, tatang. Ijay tirsina ni Suping. Kadwa na ti kumpare na ni Nardeng. Ha? Madamati inom da ita nalabsak ida. Ay, oo na yan. No, kasta. Arak manan ti sang-sangwunda. Ay, kiwi na.
Anya pa'y kumangay. Ay, awan man nga ruden Naya Suping, arak mampay. Masama butilya ti arak. Ay nabartek sa matan barok. Saan pay? Mingtod ka kitini ti arak. Ay uston kardaw, nabartek kayon. Pare, abangan mo di man kabailan ti agawin. Wala ka lagi din pare. Abay, yan ti pagkungkunam kanya. Abay, kapoy. Matibay ito, ano? Ay, nawaw. Uminom ta pa pare. Dani, makaumay di balay no agawin ta kadagos. Sige nga ron, pare. Urayan na. Tasyak ti mga alay ti arak kanina na suping. Terasa mah. Mga ala kamu tanit ti pulutan. Hello, honey, my love. Han, How are you now, honey? Nakapimpintas ka. umunag ka pa lakay. Wala. Ang tugaw ka lakay. Nakapimpintas sa talaga ti honey, my love, so sweet ka. I love you, honey, my love, so sweet. Naiturog nan ga po itinalaos abartek na. Talagang sakit di amayat no nabartek nila kayo. Nakalala ilo ni Cardo no nabartek. Nay, nakapasyar ka maray. Wen man maray, umayak man makiis istorya. Aywan maray. Ay, madamag ko man maray. Maipapanitian niya. May papankin ni pare maray. Nilakay ko ti kayat mo asawan maray. Katwan asino kumapay ngay. Ah, Kuang amin mare. Damagag ko no nalailo kan kanila kay mo. Ngamin, nilakay ko, santula nalailo kanyak no mabarto. Ngam no saan nakainom, ay na, di nakpagan naalasak ka no. ay nawaw. Kayat mo asawan maray. Santulan na lailo ni Pari Cardo no mabartal. Tumpak mare, husto ta ko nam. Ay kat amumon ang arot ti aramay ti maray. Simangpot ka maggaya man, lakay. Wayne. Ay, makabannog ti kastoy. Ala, aginanakan lakay. Apag huston to, numaluto di ilutlutok apang rabyanta. Agawam, tani mabisina kon. Nabambannog ti tao. Nagbayag ka nga aglutaw. Wen, lakay, mabiitan day dyan. Mangipapudot ka ba tani ti pagdigos ko, tagdigos Nagdagaang. Sige lakay, mabiit laang. Agawam Nagbuntog ka. Nana Sofeng, gumatangak man. Ay, mabiit laang. Anya ti katanga, merna. Gumatangak man iti arak, nana. Ha, Gumatangak iti arak ko na. arak. Apay, pangan-anwam iti arak, merna. Di mo kunaan nga uminom ka ba't? Ay, kuaan, Nana Sofeng. Imbaunak nila kay ko nga umay gumatang iti arak. Ala, lakwanda ko nana. Tapno makaawid akmet laadagos. Kanay, rumabiin. Ay, aguray nga raw, tamangalak iti gatgatanga, merna. Ngay, napnapan ang Mirna. Ay, ikwa lakay. Ay, lakay. Nakapalpaka ka din. Apayaya. Sikat ti damdamagag. Kag damag ka magkanya. Napanam ko na. Napanak ijay ayan ni Nana Soping. May kamankit di lakay tagsyak ta. Anyat ko na.
Uminom ta ko na lakay. Ha? Kaya't ko asawan, ang siyat taman. Na. Abay, ada pundom nga arak, Mirna. Ado Kardo. Iso nga umay ka, tag siyat ta. Ayan na. Nagpintas ka talaga. Honey, my love, so sweet. Ano na, lakay. Siguro na napintas Ah, Toy, isyat mo ba kita? Ane, my love. I love you, honey, my love. I love you too, honey. Ay, awan, Marta, pitikin na pintas mo, honey, my love. Lakay, honey. I miss you to, honey, my love. Gumatangak man na nasuping. Anya tigatanga, Mirna. Gumatangak man iti may sa karton nga arak nana. Anya, may sa karton. Ni, apay, nagadumatan, Mirna. Ay, kwa nana. Abastuman ka no nilakay ko. Anya, imbaon na kamanan. Ay, nana. Abasto na ka no. Tapno sa anan amasapol arumwar no uminom iti arak. Ijay laangan ka no balay mi nga uminom. Ay nawaw, wala niya. Nasaysaya at sangag paisaw no kasta. Iti kasta, saan da nga aglaaw-laaw dito, numabartet ta. Anya tigatangam sabet. Gumatangak man iti asin, nana. Mabait laang. Adto yan tigat-gatangam nga asen sabet. Agyaman ak, nana. Adto'y matibayad ko. Agyaman akmat sabet. Aywan, imay matatay ni kumarim Amirna. Imay gimata ang iti nga karton nga arak. Ha? Pangan-anuan na nga iti nga karton nga arak, nana. Abasto kanumat nila kay na. Tapnosan kanon arumrumwar amapan agin inom. Ay nawaw, nagadun ngay. Agasam man ta sa nga karton. Uwan nga rod ah. Ni, da kayo matgayam tatang. Apay naggagapwa manakaw. Ta nakabaklay kamot iti karton. Ay, kuha tatang. Kanya nga tilinaw na ita karton na binaklay maw. Kuha tatang. Ay, kamuti. Wen, kamuti ti karga na to'y karton a binaklay ko tatang. Order ko iti kaaruba. Imbaglaang amirmeryendaan mi amapan ijay talon tatang. Ay nawaw. Ay nagadumot na kamuti na itan. Una, abas tumi da ito'y tatang. Da kayo nga'y, sa dino ti papananyaw. Nagawid ako da. Nagdapuak iti ni Pare Carding. Taday naramid mi ijay. Kasta aya. Sige, agawid kayo nga rudin tatang. Taagawid akmatan. Oh, anya nga lakay. Kurang mo ka di pa itiarak, ha? Abay, mapan ka pa higumatan. Honey, my love, so sweet ko na pintas. Sana na masapol ang mapanak. Gumatang lakay. Abay, honey, my love. Ito kurang ko pa itiarak. Ato ti pundok lakay. Ay, na, wow. Ay, sa dino, ayan na. Nangalam nga, honey, my love, so sweet. Binatang huwag hindi na nasuping. Sa nga karton ko naman ha. Anya? Ato tapos to talakay. Iso nga uminom ta nga uminom. Ang lambas tayo ti ara. Ay, na, wow. Ito, wala bakit ko napintas.
I love you, honey, my love, so sweet. I love you too, honey. Ayan nila kay Mau, Mirna. Nakaturog pa ila ang tatang. Unay na itang araramidin yaw. Ne, apay ka di tatang. Apay, ti ko na yaw, diya ka mo tiyar aramidin yaw. Ha? Napanak idikalman ijetirsi na ni Supeng. Kina ko na naging matang kakanaw iti siya nga karton nga arak. Sugayam di binaklay mo a karton, hindi nasabat ka. Inulbudan nagpayay. Kapo iti dayta nga arak. Kunam kamuta iti linaon ti karton a binalay mau. Ay, kwa tatang. Lima basak metla idikalman dito balayaw. Kahit nakita kay nga inom kanila kay mau. Dahil laging inom tar aramidin yun. Ay, kwa tatang. Kasanungay no, makaala kay iti sakit yun, iti kastangan aramidin yun. Aw, Kasanumat nga min tatang. Santulan na lailo kanyak ni Cardo no nakainom. ha? No kasjay amabarta. Nakalalailo kanyak. Awagan nakpay iti honey my love so sweet. Ay, nawaw. Ngam no saan anak kainom. Di nakpagan ano tatang. Birbir nga san naklatan itinagan ko. Nakaungungot pa'y kanya. Iso ana panunot ko akanayon ko abartakan. Iti kasta kanayon mat analailo kanya. Ay. Kasanong no makaala kayo iti sakit yaw, iti kastangar aramidin yaw. Tatang. Ay, sardeng yon, iti kastangar aramidin yun, Mirna, ha? Ang mga no, agbalaw kayon tao ka, dan sakit yung agasawa. Ha, di ta kayon tumod kan ngagbabawi. Ni, apay ngay lakay. Agan ano kan? Ay, kakapsutak. Marigata na kagamis. Anya, ay ko, ay itaray ka lang nga ni ospital lakay. Ay, Sana ni. Barang sumaya tumutla ito ito madamdama. ay nasaan ka di anatangkan ti ulong lakay. Mapantay di ospital. Saan ko nakmat? Mga alakaman gindi iti danom. Uminumaklatan iti danom. Barag agkalmati rin na. Mga noon, dahil ito'y lapudot ti panawan. Iso akas ti marikrik na ako. Ay saan? Basta mapantay di ospital. Mabiit lang ang tamapanak mga yab iti tricycle a pagluganan ta. Da kayo ka di ti asawa ti pasyente, misis? Uwan doktor, siyak nga rod. Anya ka di ti sakit ti asawa. Siguro iti x-ray na. Ada tama ti barana. Anya, sa dinungay nga ta tinakaalaan na iti dayta, doktor. Apa agsigsigarilyo ka di ti asawa? Ay, kwa, saan Umininom ka di iti arak? Uwan, doktor. Nalapit na ka po iti kanayon na panaginom iti arak. Isu anatamaan ti barana. Ha? Ay na, Diyos ko. Ang maagasan pa'y ka di ti asawa, doktor. Mabali na maala pa iti agas. Gamjak may pasigurado a 100% ti panakagas na. Kan narumbang laeng ay sardeng nanti aginom iti arak. Iti gasta, agbalin na nasalon at ti barana. Ay, nawaw! Maminsan pa'y anapanaknakan at ibabawi kad kanayon nga adda iti udi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Jovi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Daytar aramidam, tadi kaket umay mangan. Isam-sambut ko ti improvise nga ergan para ken ni Baldo amang nganog. Ay, umay kapay mangan.
Ituloy mo to day ta inton malpas ka mangan. Mabitlaeng. Umay na kanong amin alaen inton madamdamang kay. Ay nawaw, apay. Emergency aya day ta ergan. Kay, napay emergency mo't aya timangan. Ay unay kan. Umay da nga ron alaen inton madamdam ako naknay. Addan to man ang kwarta ko na. Makamu ka husay. Kalubaklat tanti ka nam dito'y lamisaan. Wan ka day. Saan mo't ato maray day tamakan di talamisaan. Mga anak tulatan inton malpas ko teraramida. Kunam abapan ka mga nop, iso ngayon sa ganak ti balon mo. Ang apay nga adda ka pay lang mat dito'y balay si Kabal daw. Ay, mapana kumaytayan ng madi mo to irgan ko. Isuamapan ko manan ipatarimaan ka ni Tata Jose. Day tantumot aganop ti pagasmam. Ti kakot mangkita iti sabali a pagtrabahwam. Ay naman, apay aya akong tranti kayat kong aramiday. Kat no damot man ano pa, kat si kamot ti mairanranod amapan mangilalakaw. Kat an-ano nga raw no saan ko nga ilakaw? Di mo matmasida amin. Iso nga rod adi mo dildil lawan no inak agano, tamairanranod kami. Makapatay mo ilaka di ti alingaw, no ugsa day to improvise nga ergan, Tata Jose. Apay kita saan ngay. No kaya't mo, padasam. Ipadas mo iti kalding baw. Ay nawa, kasano ngay namatay ti kalding kaw? Ay namatay di kaawatan amayat day ta tinarimaan ko nga ergan. Nalangarod, bayada kon ta inak man agano, Tata. Nadamanong pa mga alingaw, no ugsa. Ay, umay naktumilakwan Ay wala, Tata. No, adda. Mangnamnama ka nga umay kailakwan, Tata. Sige, mapana nga rudan. Sige, paraw. Kaya ganandad ka, Day, apay day taawit mo abayaw. Anya tiing kabayungan, Jose. No niya ti makita dita di iso ti bayong kaw. Ay nawaw. Day takat ti ba day nga aramid mo. Agala ka iti mula ti akin mula. Apay nagmula ka mag. Ay na makibingay alabasit mo't. Saan ko mga alain amin? Uray ko nam abasit lang ti alaam. Maibilang latatakaw day ta. Uray, tadi damot ang mga siyak tinakala. Ay nawaw. Kasanaw no si kamot ti takawan da kadagiti imulan. Saan ka ding agsakit tinakamaw? Anya ko mga iti alain da ka mulak. Ay saus, madiday tang aramid mo, Husay. Saan anasaya at ti agala iti saan mo ako kwa? Ay, nakaadu ka manan, Berta. Han, aglisi ka man di ti dalang kaw. Manaktak ka mga ababa ka dat. Baldo, Apay? napan ko kinita dagiti bunga ti guyabano ta iti igit ti talon. Awan matan. Anya? Ay naman, apay ngay. Kano ado tinakitak, idi na pa na nagano. Hay, sayang dagijay Baldo. Sapay nagdadakkel. Pinuros ko la kuman idi kalman. Ay, sus, asino man tinapan nagalang ay. Kanayon mo nga da mga laala iti bunga timula tayo. No kasano kat di mo mat ngamin masango amapan kitaan. Taday tala agan anop ti kukaam. Nujak maganop di awang mo ilakom. Hay, awanan. Sayang at talaga dagijay. Isupay kumati mapaglakwak. Inun-unaan nakmatan ti agtatakaw. Ay, no mabalin la ko mga ano pa nakasla alingo ti agtatakaw. Ano pa ikaw ni? Ahaw, day taman lang iwat mo nakunak ti makadadaw si Kabal daw. Na, Aramid ti pakakitaan saan kat asao sa ulaang. Suron kon. Ay nawaw, anya ngay day tanakabay ang mainsang put mo, Jose. ay, kamakidila ako tinaduma. Saan tayo makan amin dagitoy? Ipaloob mo tinaduma bakit? Na, nangalaam manen kadagita aguyabanak. Sa dinupay ko ma, no di itipuon na. Ay agar aramid ka manan, Husay. Akin kukwang ay day taapon ti guyabanaw. Ay, jak amaw, tasan kumutin adinamag, tipuon ti guyabano no asino ti aking kukwa.
nakita anatang kinanay. Kaya naluuman dagiti daddo, pinuros ka. Apay apinuros mo, kat saan mo mat ako kwa? Uwin ata sayang nga ron. Diyak pinuros, di madadaay. Di ka nagdan, malusak dan iti daga. Sayang. Ay, unay kan husay. Awan pa'y mat na sayat nga aramid mo. Oo. Inon una ang manaw, ti akin kukwa kadagita guyabanaw. Kasanon no idinapan kat awanan. Kasanon no ilunlunod na ka, ti akin kukwa. Ay apo, ay nakasla ka lang manok akutak. Ingka kaila ko dagitan. Iti kasta, makagatang ka itinaimas sa sidaun. Asino nga ta ti kanayon ang mga ala iti bunga dagiti prutas tayo, lakay. Makita ko matapagmulta. Apay numapan ka ni kapitan. Mapan mo ibaga dagiti mapukpukaw a bunga dagiti mula tayo. Tapno maamuan namat nga addagayam agtatakaw dito'y lugar tayo. Una niya, ay dumagasak tuman nga paiso iti balayda, takasaritak to ni kapitan, maipapan ka dagiti mapukpukaw a bunga ti guyabano ta. Wan, ngam kita ma, tama nga numalipatam tumanan. Salbag to mga minday ta, no asino man day ta ngagtatakaw. Kasano nga taay ang agpaiso a maamuan. Tapno agpatinggamat tan ti panagtaktakaw na. San sigurado day ta ngagtatakaw. Maamwak tumilaan. Nasamag na ito akasabana. Adulakin di tibong nga dagiti saba. Ay, agsawar akid ta kitag na danaloom. Ay, adaman na nila akong nukastoy. Kwarda manan, Jose. Ay, sinalbag. Ang damot aso nga agtatahol iti saan unay nga dayaw. Ay, naglukaw. Ang mga no aso ti mga no. Ay, darasak ti pumanaw. Ta, ang mga no masakit na ti asaw. Dakasayin. Ang mga no saktuki din ti paltugan ti mga no pa. Ang damot po untilan sunis ditoy. Oh, ay dawaw. Nagaduti bunga na. Ay, tinasayat. Umulyak nagpurusak. Karga ti bayong kao. Ay, ay dawaw. Warta madan Jose. Daytoy ti kunadaan na babtuog aswerte. Laki! Umay ka, mapantay tayo ang tilansunes. Ha? Megan! Kita naman nung lalaugan na bunga na, napurusan ta. Megan! Ay, sosoy. Ay, ang tao nga agturong ditoy. Diyos kay, umay na ditoy. Ay, aglingod ka na itinapos ko labulong tilan sunais. Tapno didak makita. Apa ya taon ka, taon Blaki? Awan mo ti makita ka tao. Anyaya ti tata ulam, iti nga to. Awan mo makita. Ay, amang ano, daban niya sa ngayon muna eh. Ay, paltugak man tinasamot ka bulaw. Amang ano, jak lang makita ti tata ulam ti asok. Paltugak ko. Ay, saan? Di mo kalbitan ti paltog mo. Siyak na ito'y. Di nagpaltugan. Ha? Apa, Husay? Ano kasta? Sinagayan tagtaktakaw ka dagiti bunga tinula. Ala, umulog ka ditan. Ano saan? Paltugan kan. Ay, umulog ako. Ay, di mo ipaturong tapaltog mo, ah. Awan dua-dua. Asi ka tiagal ala ka dagiti agpukaw abunga timulmula may. Ay, kwa baraw. Saan ba't, ah? Italaang ba't? Nakita kami nga do tibunga tilan sunis yaw. Iswa mga alala ko mabasait. Si kantukat ka ano pa ko nalakayan na eh. Ay, saan barok? Saan? Ay, maasi ka. Ay, pangasain. Aw, apay akastatit suram asimang paltosay. Sinalbag na jabal daw. Dandanin na pinaltukan na yun. Ay nawaw, tapay kumaapaltugan na kanibal daw. Dahil iti nga to timulan na alan sunais. Idi tinaulta-ulan nak ti aso na. Timbangat ka na insirig na mo ti paltugnan. Ah, maawata kaun. Agtaktakaw ka, iso a pinaturungan na ka iti paltaw.
Tawanan pa na baldaw. Ay sana mabalin. Jak ipalubos na ito ang napasamak. Anya ti kayat mo asawan, anya ti aramidaw. Mga ramidak iti sa bali apaltaw. Tapaturong mamay tapno makigtaw. Ay, saan ka nga aramid si Kahusay? Basol mo nga may no apay a pinaturungan na ka. Ay nawaw. Tay supay kati ayo naman. Imbis asyak ng asawam. Saan ko nga ay ayunan ni Baldaw? Ay. At dakarbangan na ang mga ramid iti kasyakan ka. Nga main, taktakawam ti bunga dagiti mula da. Ay, kastauna iti kigtot ko itay. Ay, kasano no nakalbi na. Di pa nababto ka kaon iti puon ti lansunais. Gunggo na ba? Agbaliw ka ngatan, Husay. Nay, anya ngay dagiti insangput mo, Baldaw. Bunga ti lansunis. Pinuros ko ni Tata Jose Isong ay nalak. Na, apay nga inalam, no kunam nga isumuti ng puros kadagita, lakay. Uwan ata day mo ilansunis tanti ng alanan. Kunak ano banyas ti Tata ulan ti asaw. Pinaturong ang iti paltog. Sa magayam, tani magayam Tata Jose. Agburburas magayam man kadagiti bunga ti lansunis tayaw. Ay nawaw, kat imbag tadi mo kinalbit ti paltog mo. Talbitak ko maangam nagsaaw. Ay, no saan na nagsaaw? Sigurado a pinaltuga kat natinag. No kasta, iso ti agtaktakaw kadagiti bunga ti mula tayo? Sino pa'y kumangay? Naimbaglagan ta nagtaul ni Blackie. Ano saan? Agragragsak manin ang mangilako kadagiti saan namit ang nagbandugan. Ay nawaw. Apay nga addaergan mo, Husay. Papanam. Ay, ina mamakigtutan tinangkigtot kanyak. Na, takasano kumamati pa ng kigtot mo kankwana. Paturungak ba itap no makigtaut? Pirmi akigtot ko idi sakti pinaturungan na. Ay kunak no kalbitin dan. Isu paturungak mambay. Tapno quits. Ay sos, di ka man nag-aramid si Kahusay. Laklakayan kang awan manaknakam na. Awan mo't basol ni Baldukan ka. Si kamot tagdadata nakabasaw. Apay abalsam ngay. Apayaya! Kaya't kung arod mo takigtutan. Ipareknak magkangkwa na tinareknak hindi pinaturungan nak. Di naman pakibibiyangan mo birta. Intun kwan si katipaturungak na. Ayawan mo, Nusay. Dadahil san ti panunot mo. Di ka katagyaman. Tadi na kaindarong idinagtakaw ka. Ay, basta kinigtutnak, period. Kinigtutnak iti uray la. Iso akig tutok mamay. Ano tan ni Baldo iti rabaw ti dakkel a bataw. Ay, aguray ka man tapaturo nga mamay. Bilangak. Tatlo yung tumalyaw. Makita na ang nakapaturungkan ko na ti improvise nga ergan kaw. Paisa. Dua. Ha? Nini. Apa yung Tata Jose? Apa yung pinaturungan tangutan? Kanibusa naman si Kabanganob. Tata Jose! Ang dadakil aban niya si Timalikulam! Punta! Ne. Awan mo't makita abanyas. Ayan na ni Jose. Ang kita pa iti ayan ni Kapitan! Salbag ka alakay! Ha! Timaray mo tayo. Ay, takrot! Ay, imbagtada ka, Kapitan. Apay ka, day. Ano ti problema? Ano't mapasamak, Baldo? Nagtartaraya. Tapinaturungan nak ni Tata Jose. Iti improvise nga ergan na. Di ka di pang anop iti alingo kinogsa, Baldo? Uwan, Kapitan. Apaya pinaturungan na ka. Di mo ibaga. Nagkamalyan na ka ngalingo. Wano uksa. Wano banyas. Ay, diyan ka mo, Kapitan. Nakatugawak iti rabaw ti dakil abato iti karayan. Hindi ko ka, bilbilangan na mo tayo. Apay nga, bilbilangan na ka. Iti tinalyaw ko, Kap. Nakapaturong magkanya kung tirgan na. Malalalala. Tapayabak ni Jose. Agkita kayo iti barangay Holinton bigat iti oras ti alas 8.
Apaya, pinaturungan mitirgan ni Baldo. Sika, usay. Ay, kaya't kula ko makigtutan ta, nakigtutak, idi pinaturungan nakmet iti irgan, kapitan. Apay nga pinaturungan, Mike. Sika, Baldaw. Kwa, saan kumot nga mo ataw, kapitan? Ngamin, adday tituktok ti lansunis kaw ngagtaktakaw. Burburasen na dagiti bunga ti mulak alansunis. Ay, apay nga nagtaktakaw ka mga sika, usay. Amo madakes day ta. Kan maiparit iti paglintigan tayaw. Ay, kwa, kapitan. Basit laeng, Mike. Tagiyaman ka. Tadi nakatinuluyan ni Baldo. Saan ka mangrabak nga gipaturong iti paltog? Ken saan ka nagtaktakaw? Ay, makumpis ka, improvise nga ergan mo. Ito, rumbang na lang agmulta ka. Kapo iti panagtakaw mo. Sapay kuma, tadi mo ulitin pa iti inaramid mo. Jose, Nya, Bagbagaan yun tuman. bayam, bagbaga akto di kasinsin mo. Talaga alinulo ko ti aramid da di aguryaw. Agyaman na kanti ah. Kahit sa dino nga iti pagpastura maun. Jelat tawaig ah. Awan matruot ti sigo da pagpaspastura. Ay, nawaw! Apay akas tatilangam anagawid si Kali, no? Masurunak ka ni Manong Goryo, Manang Biron. Apay, adda ka di manan kalukwan nga inaramid na, ading ko? Imbagak lang nga ijiwag ti pagpasturak. Inununan nakit din. Anya? Ay, talaga mo't day di akasinsinta. Laklakayan, nakas di ti ugali na. Wan nga rod na. Numaamuan niyan ti Susan dayta nga inaramid na, sigurado ang maungtan manen. Impulong kun ah. Nasayaat mo, tapno bagbagaan da. Awan nga rod manang. Ala, umunag ka nga rodan, tag merienda ka. Sigurado ang nabandog ka na nagpastor. Ay, bye-bye am da di akasinsin guryo. Addan tulat tapag nakman na. Anyaya man ang tinaramid mo iti kasinsin mo si Kaguryo, anak ka. Ay, nawaw. Nagpulong ka da kayap? Di ka lagbay ni ti kastangar aramidam. Imbaga nakanukan ka, nga iti waig ti pagpasturam, ngam inuna ang matang. Kasta talaga. Ibagayon tulangan kan ko na a better luck next time. Ayawan ano kasta ka akanayon. Ad akagura na ka ti kasinsin mo. Oh, agbaaw tumula ang tigura na. Amuyo mo nga special child ni Linaw. Malipatan lang to. Ay sos di ka man. Uray kas jay ti kasinsin mo. Dakdakal ti maitultulong na iti kabsat na. Si Kangay. Day talag pastor mo ti amom nga ramidan. Sobra kayo, Mike. Apay, nasaktan ka. Katpudno mo timbaga. Manong Guryaw, apay asin murot ka man hindi ti pagpasturak. Magsapol kay ti pagpastura ma. Katuan, Mat. Naira na lang amin asikati muna ang nagpastor dito, oy. Takadua ka nagpastor. Pumanaw ko dito eh. Ay, nawaw. Tinwang miti ka sa ritam. No kaya't nati pumanaw. Ngando din na kayat. Di awan mabaleng. Amumot ay tinuang tagsa ko. Ay, nawaw. Amuna, Laklaka yan. Ne, anyat ko na, Blinaw. Iswa ka na yun nakangungutan ng kulhulyo. Tadalang langgong mo, Manong Guryaw. Kinadapay sadsadot mo. Nagsadot ka nga sa politi pagpasturam. Ay, nagado ka nga'y pagpagamon. Sumurot ka kidi kanyak. Tamang alataman iti papaya. Sige, Linaw. Si Pawam tinaloom a papaya, ha? Pumanaw. Inayadong ibalsak. Tap na masipaw ko. Kung sana malot-lot. Ala. Ito yun, ha? Adetan. Ibarsak ko. Nasipaw ko, Manong. Si Pawam pa'y dito sumaronaw. Alang ko, Manong. Si Pawat. Umasidig ka dito ay anti papaya, ha?
Ninaktangan ako na kumkumpot dito eh. Into na kasi dag. Igagarang nga itinag ti kalooban ti bunang kankwana. Kita man no di masaktan. Ada akong dito, Nay. Itinag ko. Ano ikaw? Ano nga din tinag mo? Ay, natinag mo ti kalooban ti bunang kao. Imbang ta di bukod ko tinatamaan. Saan at tirupa? Ay, si Pao mga rodon, ti may sa papaya. Kamukam ka na. Anya? Umuna ako ng agawit. Makamukan. Naglukon. Anyat orasan, di malagaw iten tayo guryaw. Abangan no sinurot naman ng nilino iti nagpasturan na. Ay, una yan tayo anak mo. Laklakayan na kas ramid na, ay nawaw. Bayam, palagi paktumanan no sumangpag. Humpang laing, ta nakababain. Laklakayan tayo langkong. Wan nga raw, maminsan pa'y ngagpulong nilinaw. Talaga makaraman kanyak day di aguryaw. Imbes nga dakatulungan ta, ay sakit mo ti ulo, ikid na. Mala, mapankakit din ijay kusina tamangantan. Nakaluto ako iti pangaldawan tayaw. Nay, apay, akas lang nabambanog ka, Lino. Nagtartarayak manang. Ang mga nung kamato na ni Manong Guryo. Apay, anya man ang tinaramid na kang ka? Kuna na mga lakami ti papaya. Ngayon tininaganak mo't iti kaluban ti bunang. Anya? Kita niya ti bukot ko na tamaan ni. Nay ko. Ay, wine. Ay, na. Talaga alanggong dayjay aguryo. Apay akasta tilangam anagawad guryaw. Ay, masurunak iti dayjali, no? Apay, Pinanawan na alatan. Naimbag ko man o sinipaw na ti papaya. Saan pa ilang man? Tilang kukuha na ti sinipaw na. ay nawaw, dahil talaga ayam. Sakit tinakam kiti dayjali, no? Anya launay ayat ipagsaksakitan tinakamaw. Una, tanalut-lut ti papaya kinnan ko. Ay agsardeng ka man guryaw. Kadayon mo aluklukon ti kasinsin mo. Itatasaan na sinipaw ti papaya, kas taunay yan ti unget mo. Ha? Amo kong tiramidag tap na makabalas Ay, di kagar-aramay si kaguryaw. Mabilang linaw. Nakapastor kan? Nalpasa na. Agawid ka ka din? Una tawa ng teramidak ditoy. Ada na panunot ko a shortcut adalan. Ang mga nulok kunak manon. Saan? Sige, kidimit. Makita mo tayo dyan na lawa tabla. Apay dayjay. Agayos-usan nga, hindi kiti ubeng. Sumalog day ta iti karuutan. Agayos-us ta sumalog, tapno saan ta amag na. Into nanda kami iti pagsalugan. Irimidjok tapno matinag. Iti kasta, makabalasak. Ni, apay nakangirsi ka, Manong Guryo. Ha? Kwa, awan. Adala na lagip ko, lino. Sikatiw mo na. Siyak iti balik ko dam, lino. Agtugaw tangarudan iti tabla Manong. Wala nga roden. Tanay, anyat oras eh. May isa. Dua. Anday ta, agawis ustan. Pagsikig at titabla, tapno makabalasak. Ni, nagsikik ti tabla Manong. Ay, kumpat ka na yung bag! Kumpuya ta kay tirot. Ang mga numapaklip ti tabla. Apay ay, diyak mo tan makontrol. Ay sus, sabali mo tan ti pagturulan ti tabla. Ay. Ay nawaw, anyat napasamat kun ka Manong Guryo. Anay ko, nagsakit din sikit ko. Anay! Diyak sa payan, makatakdar. Linaw. Apay ngamin a pinasikig mo ti tabla. Anya ita, sikatinadangran. Agraman taropam ko ne. Nasugatan. Diyak may gagara tayo jay.
Inaramid mo, kung na madiming gagara. Tulungan ako na alino, anay. Anak sakit sikat ka. Anay. Kunak ano di mo kasapulan ti tulong ko. Alagi din, tulungan ako na. Mga nusap-sapulan na kung tananang kantatang. Anay. Ay nawaw, day tatigan na bam kuryaw. Ni tatang met, nagsakit lang arudon ti bagbagik. Kastapay la ti bagayaw. Ay na, day tatibo nga ti kinalanggong mau. No di mo kumain gagara pinagsikik ti tabla. Sana napasamak ti kasta. Ay, sana po doon ita. Nilinaw. Iso tinang ipasikik iti tabla. Ay nawaw, tagrason ka pa'y lang amin. Agsarden kan si kaguryaw. Di mo ikalintagan ti kalukam kunaknay. Ha? Kaya't mau ti mabalda daw, ah. Gusto ni nanang mau. Ha? Pag nakmam day ta napasamakan ka, guryaw. Di mo rayan na mabaldado ka. Sakbay ngag nakem ka. Ay, nawaw! No dakas ti aramid mo, dakas tumat ti masagrap mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.